Yusa, nakasuway na ba mo kakita og itlog sa buntog? Wa na to damha sa tong pagpangahoy nakatamak ng usa ka singgaw og itlog sa buntog. Ug may testing tag pangukay sa kakugnan. Porting pagkayusa kay naapag gyud nila ang mga itlog. Kasagaran mangud mga itlog aning mga buntog. Ari sa kakugnan sa mga wala kahibaw, makaon ra ning itlog sa buntog. Mao nga to ang ipangdala. Ato dayon ang lapuan, ato dayon humbaon. Grabing pagkalamia, mura na pud siya itlog sa manok ba. Wa na daghang pasundayag. Di na punta, sugdan na nato. Manghuang-huang unta tagahoy diri sa bukid og nagpanawag lang usa ka singgaw og kalit. Oh. Ha? Ano na? Ito ka na, no? Masam na? Sa ka tinukit anay. Dong na to, dong. Masam na, de. Sure, oy. Na itlog. Nako na itlog, dong. Tagbuntog ang buwang. Kita. Kay mauday nakakita og itlog sa buntog ang usa ka singgaw ug natamakan bagyo niya ang usa ka itlog. Lupad, inahan din niya. Sono? Na, tumba na ko ga, nilupad. Wala, luguna, uy. Na. Na, ano ba? Buntog, dong. Paalag yun nun. Na to, pagkuan ako, ano ko ba na? Pagbutaw ko, nilugpad ba? Sayang eh. Nilupad na. Pagtunom na ko ba? Buko na, nilupad man. Grabing pagkasayangan natumban pagyo niya ang usa. Mangita ko na tanyo. Sino? Mangita tayo rin ba? Ug nakadesisyon ang usa ka singgaw mo testing ko na ta og pangita. Kay wala mamabuak ang usa ka itlog ani. Atuan ni siyang dalon. Testingan ta na dag ukay ng kakugnana. Kay kaning mga buntog ari gyud sila sa kakugnan mga itlog. Mao man gud sila mga langgama nga dili sila makabatog og kahoy. Kay wala man gud sila panimbang nga tiil nga makakupot sa kahoy. Maong ari gyud sila sa kakugnan. Grabe pagkasultihan sa usa ka singgaw. Nakakita na pud siya og balik. No, doy. Walang. Dire balay ram na dire. Aman. Ay, itlog. Diri o to ba? Do ka buk. Walang. Grabe. Wala naman gaw. Klaro kay sag sa buntog kay tawaw. Ingon ani gyud ni pormada sag sa mga buntog. Magporma bitag lingin ihang balay. Nya gamay ra kayo na. Do ka buk. Oh, tulo na. Buntog yun, oh. Uday. Oo. Og nakapag sa tag mga sag pero wala na lang mga itlog. Imuhara na pangpaklion ang mga kugon. Kadili man gud siya mailhan dali ihang sag. O dira, porting pagkayusa nakapakli ang usa ka singgaw og itlog. Tulo pa ka buok. Ano siguro? Mungkay to diri, mungkay. Imbis mangahoy ta, akin eh. Ay, may kahoy yun. Ug kasagaran magloob ning buntog sa gabi ra gyud tagsa ra kayo sa adlawan. Dira, nagpanawag na po na usa ka singgaw. Grabe. Apaya. Binasa, uy. Di matabas-tabas, grabing pagkaninduta. Ubay-ubay nato nangakitaan. Grabe magud pagkalapara ning kakugnana diri sa atoa. Ug nakanindot sad kana siya sa buntod, sa bukid, dili kayo sa tugaw ba. Walay daghang tawo mag-agi-agi ug diring napita sa pag-ukay-ukay nato. Porting pagkayusa, nakapag na sa ta. Kita ko, bay. Tulo ka buok. Grabe, ayos ang nga singgaw. Ha, na. Awa. Matay, tinuod rin napita ginoon, bay. Legit ginoon, bay. Sagaran ko diri sa mga sige bunon, ari mo sa mga itlogon. Legit ginoon, bay. Nali, Oto na pod, nakapag na sa usa ka singgaw. Magili ang speakers dire balay raman. Nara day dire. asos di ara di ay. Ni balay na day lain. Grabe. Pila na kabuk dira? Tagha na. No, nanapaw. Dayaw. Tinagkaon na gino itlog sa Wa gyud tang magtuo nga makapagita ning itlog diri Mao man sa gunay ampay sa mga buntog kaning baga kayo nga kakugnan. Dili kayo sila mapalabian og init ba. Mangukay-ngukay usa ta diri kay basig mapunan pa. Pamakleon ta ni diring kugon nga laya. Og dira nakakita na sa ta. Porting pagkayusa, tulo ka buok. tulo ka buok. Tulo ka buok. Chuya. Mana si itlog sa buntog mga singgaong, grabe ayusa. Aman. Ade? Usara ka buok lang. Aman. Pero ako, wa pa tingali ni kakuan no. Wa pa tingali ni Wa pa nakatiwas. No. Wa pa nakatiwas. Sige lang. Kan na. Sa pa ka usara ka buok. Wa pa nakatiwas lagi. Gila nas. Aras na yun. Ano ni? Ano ni? Di matabas-tabas, mura naman hinuuntag ng inhas diri sa bukid. Atuasan ni panlibuton tanan og ukay. Kay basig na pag yuta makitaan, nasay nag-ingon nga langsi kunong mga itlog sa langgam, pero mura-mura naman siya itlog sa manok ug lami. O di ba? Napunan pag yun ato kakita duha ka buok. Tawa. Matay. Tanawa mga singgaong, may mo scripted na tanawa. Klaro kay nang initlogan sa buntog. Tanawa. Mapigo kita dire gani hara. Duha ka buok. Tawa. Aksit ni. Taog na tingali. Na mo. Ano na kuhos ka na ano? Madong. Pero ba yan? Kamo. Si Kisi. Yan na, mangita pa dito na ano? So mapunan ba din na.
Ari na punta diri sa ubos-ubos. Grabe, nakabalik na sa kakita ang usa ka singgawon oh. Lamatay tinuod yun dong. Awa dong. Ali. Ano? Nagi? Lah, taruhag yun ang itlog buntog bay. Awa. Ha? Tanawa. Gana yung sago at tulog. Ha? Ala ay. Tinuod ay. Jadi uli ni siya kanong sa mga kuno. Haw-haw mga bitin ba no? Di uri ka Abot, uko ba? nagkuhanan ay. Ha? Juro ni na. Ana siguro. Asa na to ko? Dah. Kanong Tinuod. ini? Dari na Daog sa na ni? mga daw. Okay daog bat sinata. Daog na totong kuha. Kaya nahurot na sa natong ukay din kakugnan. Mingaw na sad puros na lang saga tong nangakitaan. Wala na mga itlog. Ug lahi naman ni nakitaan sa usa ka singgawong hinoon. Dili naman ni itlog. Mao na siya gitawag og litag para kuha sa mga manok ihas ba. Na magud mi amigo diri sa mua na manguhayog ihas ba. Mao day na ay litag. Kinaay ba siya sa duol. Ari man gud na sila manginom. Kanang mga hayop nga layo na sa libon, dili man sana siya balay-dali og kahubsan. Ato na ni poston atong nakuha nga itlog sa buntog sa sinina. Kay wala tay laing kasudlan. Bat sinata kay grabe nang kagusla Ato pa ni siyang lapuan. Ug dira pag-abot na to diri sa atoa. Ato na ning isod sa kaha atong itlog. Atuara na siyang pabukalan og kadali, daog na kay dili man guni siya pareha sa manok, dugay palapuan. Dayon pagkahuman atuara na siya pangpanitan, grabe pagkanipisa og bayanan. Maong dali kayo ni siya mabuwak ang itlog sa buntog. Pagkahuman natong panit, aw dera, wag yung kalahian sa itlog sa manok, maumao ra gyud siya og purma. Ang pagluto nato ani ron, atuara na siyang humbaon para ayos kayo ba. Para wala sa kayo lang sa imuhang matagamtaman ba. Atuara na siyang patisan diha pagkahuman, ukay-ukayon dayon. Humba log. Humba nga log-log. Abirahan na dayon ta na sa pagtimpla, butangan og magic lami, butangan dayon ta nagbunga sa baho-baho. Kay humba biyan ato ang pagkaluto, isunod day ta nagbutang atong dahon sa hagunoy. Oh, grabing pagkaiyosa, humba na. Sabuan na yung tanagamay para natay pangbahog ba. Pagkahuman, ibuyok mo ng oyster mix. Pangpalapot-lapot ba. Daog, pagbukal na. Hauno na tanay dayon. Ibahog dayon sa tungkanon nga mais ikahuman. Paksit. Okay, daog unsa patong giwat. Naplasta na tanan. Wa na dagang pasundayag. Oh, la, habhab. Oh, habab. Babaw. Una lang. Babaw. Itlog buntog nga singaw nga. Ano na to? Mitaan na to itlog ha. Birthday itong pagpangukay. Ngahoy ram tatang saon ni. Itlog mo na. Ang dali niya ito mga pungot-pungot sa inyo ha. Sugdi na inyo Bayan pupay. nyo. Ano na sila sa mga pungot-pungot. Kasi may itlog ng puntog. Puntog. May kagbuwag nga karaho. Purimaw. Ano sa mo ng buwan ha? Ano na niyaging tuig. Sabaw. Humba nga mga singaw ha. Humba nga. Balog. Isa. May kagbuwag sa karat. Hangan sudan. Init yung kanon. Siwa. Sinuso. Ay, bahaw mga singgaw. Gawag ka Itlog. Itlog. Like one. Hawan ay hawan. ayos Ay, special shout out niya dahil sa akong classmate si CG Mayor. Ukang kuan. Junjun Cabarles. Shout out nyo da mga singgaw. Shout out, shout out. Lukot na. Ayos ka. Abab. Abab, oh. Abab dahil itlog bunto. Buwan day. Shout out po sa ni Deep Blast 3 sa Tigbawan. Huwag sila magpatao ng mga wala sa minsamin. Mga bintana. Tana ba? Tahan. Message na sila. Ay. Tulid. Kikis eh. Bahog.